Kini mo niyang portal sa kuan, gamay nga panginabuyan nga tunnel. Diri sa bukid. Oo. Na mo niya nga mong kuan dire, portal. Tapos mosulod mi dire kay Tara. pangita minan kuan kaning dina aron maka pangita mi og bulawan. Ginto. Oo, ginto. Wayay chinilas ay. Di na kinila. Di na magchinilas. Ispat man na, haman ispat. Haman na ako uyo. Oh. Sa uyo. Wala ko uyo na waya man. Sige ay, ikaw diyan mag-ispat. Ni mana no? Oh, daon no. So kailangan ba da? Kailangan. Amo ini an tanay mo ni Yun ang ang juice. maglingkore dire mag-standby di may trabaho na. May kulapo. Oh, sorry ha. Oh, mo niya mong Pasensya na. Marites lang kami dito. Layom-layom na ba da? Oh. Layom-layom na. Hindi hira ta po Oo. kay Mo na ni dire. Kalisus. Dire di na mga Hindi na na. bulawan. Pila naman ni kapit, diri. Mina man na ni dire. Mao na. Yung mo na ni dire. Malalim pa yan siya. Kuha bulawan niya dito sa sulod dito. To pa dito suldo man na. Maka Suyod pa dito. dito Hala? Iwi-iwi ko na rin kamera diha, sip. Sip. Ha? Ay, hawaki. Iwi-iwi ra diha. Sige, i-focus na diha sa ubos. Ton. Oh, Yan. na oh. Ay, naa pa ba diha? Oh. Yan. Ito sila na. Ilalim kay tagal. Dari pa isa. ipapasar ka mo sa kahapon pwede. Di pwede. Way, hagdan. Ayaw mo. Diyan na dito ka na ukra. Arang na ba ka layom? Oh, sip, hanong ka. Dito sila yung Oh. muna ka na ngabina, muna diya kuha na bulawan nga na diya na Mao. Ni ko ano ni. yang gikuhaan. Ini an. Uman ini. Konting Kuan. Para ikaw ba lang laong. Pinumoy. Dari ila mga inumoy guys. Diri ini amoy naan kabkabanan pag Kasan. magkuha na Di naman na. Dali na sip. Oh. Pina amoy ng tanil. Mo ni akong trabaho diri manaw. Kuan. Oh. Oh, apil ri gamay. Be. Kay ba si Guya ma kuha ito. Nakauna daw. Kau na ni? Nakauna. Nagkauna. So ito. Yan. Yan papunta doon sa loob. Ito. Malalim-lalim pa. Mm. Yan. Diyan kami kumukuha ng ini-stack namin. Yan. Yan, mga abina na yan. Yan, sa ilalim yan. Kukuha na ang ano dyan. Yung ginto na nakatago sa mga lupa. Tsaka sa bato. Yan, mga bato yan, mga titigas. Binubungkal pa namin yan. Yan o, kumikintab-kintab. Yan o. Yan. Yan na. So, balik tayo dito. Palabas na para maghakot ng stock. Malalim pa. Oh, Na ang pag-asa ng istakol kuan gyapon diri. o dito ipatong tapos Hakot na po. patong dito. Tapos patong. Bagos patong naman na Ah, okay labas. Dapat kalisod. na imuwi. Kuan na. Kuan ini. Yan guys, ka hirap ng Wala, mayroon yung pag... buhay sa bukid. Kailan pa? Tsaka sa tanil. Oh, na-tour na kayo guys. Saan may pagsaka ron? Saka. Aw na ako ba diha. Sus, Ginoo. Arang ko'y baa sa bada isip. Gani ka kuy ba dyan iya kuan. Dili ka din pwede isip pag isa ra ka. Oo. Yan na nga. Oh, kalbaryo sa bada. Kinahanglan. Layong pa bada to dito kay murag lajo na mo tayo magipanaw-panawan. Oo. Pila ka pa na dito sa ilay? Wala akong nasad to. Layo nga ni, mga dinisan nila itong kahoy ka na. Amo? Ano ba dya? Di ka lamang ka matindog. Ha? Di ka makatindog.
Makapindog ka. Pindog. Ako kapindog. Nga na, forma ka na. Nga na, raba, ana. Hmm. Pero pag